What's up mga bisdak? So, maayong buntag sa tanan mga bisdak, no? Pinigil sa mga bisdak nga subscriber ako, no? Kung nag-follow ko sa kuha. Nata si Lipon doon. Adlaw nga Domingo. Lahi na ba nga vlog karon, no? Nata si Lipon, silip ko sa akong mga piso nga namiso gahapon. Gahapon sa akong ipugad. Si Lipon na to. Muna yung mga kabisdak, no? Ang bagong pugad. Pugad ni gapon sa hapon. So, girabuyag bugayo, abtik ang mga piso. Ang piso niya kay 11 ka buok. Tik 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 tik. 11 ka buok ang piso, girabuyag. Girabuyag yung mga piso mga guys, oh. Mga kabisdak. Pero pa rin niyang piso. So, ano yung tubig, naka-vitamins. Dali silang mag-tick para malagko na yung dali. Kuha na ito tayo malutas. Kung sa baktin ba, malutas. Kung sa manok na siya, pwede kita makakuha tayo matali. Hindi na itong hibalaan ako kung sa asa ang laki ani, asa ang bai. Karon ako lang silang pinapakaon ko itong booster, no? Booster na panglaw sa kuwan sa piso. Sa dako taganong crack corn. Ako lang gisagol eh. Di man pwede makaon ng gagmay o crack corn ni dagko man. Wala siya mga guys, oh. Pero buyag ang mga piso guys. Sa 11 niya nga itlog nga gilumluman. Pero buyag tanan. Napusa gid. May di siya mulumlum. May siya mga anan. Piso, pero buyag. Ay, mga piso. Tik, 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 tik. Yan sa tubig ang isa, oh. Ang kining vitamins niya is 4 hours lang siya. Pag abot sa 4 hours niya, tanggalon niya siya. Ilis na siya plain na tubig. Kay nanap siya kagaw, abot sa 4 hours na pin. Nanap na siya kagaw ang iyang vitamins. Oh no! O yung pagkaon, pagkauntuan eh. Pull out na po niya siya. Ihatag ko niya sa mga dagko doon eh. Ilis na po niya dagmay. Moro ito mga guys, by next week. Next week suruhan eh. Ako na niya siyang makuhan sa iyang mama. Mabulag siyang mama para itlog na mo siya kusab. Dali kaya ang bro. Sige tik, inom mo tik. Inom din mo tik, inom. Ang inom mo para dali ulag ko, maihaw na yun. Wala to guys, no? Update na po sa sunod na video. See you next video.